karon magpadayon ta sa ato ang serye nga giuluhan og daghan pa sa unahan. Pagsalig sa Dios kinsa nga nag-una kanato. Ang pagsalig nato sa Dios nga nag-una kanato gitawag ni siya og daghan pa sa unahan, no? Og mao kini ang ikatulo nato nga mensahe karon sa maong serye, no? Ang una ang mahitungod kang Rehab, og ang ikaduha mahitungod ni Caleb, og ang ikatulo karon mao ni ato ang pagatun-an karon mahitungod kini sa usa ka tawo nga ginganlan og Gideon. Kini sila mga igsoon gitawag ni sila og heroes of faith, no? O mga bayani sa pagtuo diha sa basahon sa Hebrehanon. So ang title nining ato ang sermon karon bahin mahitungod ni mahitungod ni Gideon, mao kini sa pagkatalawan ngadto sa pagka-mananakop. Talawan ngadto sa pagka-mananakop. Ato nang nakutlo dinha sa Maghuhukom kapitulo 6. Og nasayod kitang tanan, no? Kitang tanan nasayod ta. Nga aduna gyud tay gustong mahimo nga lahi sa uban. Di ba? Gusto ta mo accomplish o muhuman o mubuhat nga butang nga lahi gayod sa uban. No? So isip Kristohanon mga igsoon, gusto gayod kita magpagamit sa Dios alang sa kaymayaan. Pero kung atong tan-awon nato ang realidad, no? Ang kamatuoran, usay makaingon ta nga lisod. Lisod gayod mga igsoon kung maghisgot na kita pagpagamit diha sa Ginoo. Kay duna tay daghan nga katarungan. Tay daghan katarungan. Tingali kahimtang sa ato ang trabaho. Moingon ta nga wa may koy trabaho, na koy trabaho pero way klaro, no? Siguro problema sa pamilya. Ang atong relasyon sa matag usa. Unya, moingon sa ta nga wala man koy abilidad, wala koy knowledge o wala koy kahibalo, no? Wala koy kwarta nga kapanguhaan sa mga bagamit unya sa ministry. So daghan kayo ta og katarungan mga igsoon tungod kay ang atong katuyuan. Wala kita mo focus kung unsa gyud ang kabubuton sa Ginoo sa atong kinabuhi. Panalitan. Moingon ko ninyo dinhi usa ninyo minggo nga pwede ba nga palitan nimo panihapon kitang kaning tanan ni adin ikay mo palit og panihapon para nila. Butan ako mo tan-on ako si Rambil, Brad. Pwede mo ming palitag panihapon kami tanan. Magunahon na mo din ka pila ka no. Kita kun tanan ako gingon pero mao na musulod sa atong una moingon dayon ka nga sigurado moingon ako nga ako ning buhaton kun akong mahimo. Apan kun dili nako mahimo, dili ko mubuhat, di ba? Yun na nimo nga di nimo mahimo. Pero nahibalo ba mo nga usahay mao ni itong itubag sa panahon nga tawgon kita sa Dios? Mubasa ta sa pulong, kung naata higayon, kung wala gay basa, dili ta mo basa. Moingon din ta, Lord, muhatag ko og dako-dako sa iglesia. Pero gamay ra man akong sweldo. Saon man ako paghatag, no? Di na lang sa ko, Lord. No? Sama atong sa nagtrabaho pa ko, kay karon lain naman sa niya akong trabaho sa Ginoo naman eh. Saon nagatrabaho pa ko sa secular, mingon tong akong amo nga akong boss muhatag pa ka sa inyong church. Inko, yes ma'am, muhatag ko. Kay dili man na akong obligasyon, commitment pag ako sa Ginoo. So kagamay siyang sweldo, muhatag pag yung ka. Inko, bitaw ma'am, umintuhin niya ako. Ana umintuhan yun. Mora ito hinungdan. Ingo na ko nga, muhatag man ko sa church. So kagamay siyang sweldo. Inko, umintuhin niya ako. Ano makahatag ko dako. Anyway, no? Usahay mo ingong dila sa kumuhatag kay gamay kay kusweldo, Lord, no? Niya mga lagad ko nimo, Lord, pero wala man ko'y talento, wala man ko'y kahibalo, wala ko'y kaalam-alam, no? So di na lang sa ako. Di ba? Naagid siguro yung tao ingon ana.
Matud pa ni Charles Swindoll, ningo siya, kung dili ka makabuhat sa maayo nga imong buhaton, buhata ang maayo nga imong mahimo. No? Kumbalikon. Kung dili ka makabuhat sa maayo nga imong buhaton, buhata ang maayo nga imong mahimo. So dili kini mahitungod mga igsuon sa kung unsay imong gusto ug gipangandoy nga buhaton. Kun dili usa kini kung unsa ang buhaton sa Dios pinaagi kanimo isip instrumento sa iyang buluhaton. Dili kini mahitungod kanato. Ug diha sa karaan nga tugon atong makita ang ginganlan na usa ka tawo nga ginganlan og Gideon. Makita kini nato sa basahon sa mga maghukom sa iyang kinabuhi sa kapitulo 6 hangtod sa 8. Ug kasagaran dinhi ang katong nagdako nga naa sa Sunday School, nag-attend sa Sunday School, nakailan nining maong tawo. Kining tawhana mo ni nangayo og tulo ka timaan, no? Timailhan mahitungod sa kabubuton sa Dios. Pinaagi sa pagpangayo og tulo ka milagro. So atong tanawon dinhi nga si Gideon gigamit sa Dios sa pagbuntog sa mga Midianites. Apan kung atong tanawon si Gideon susama ra gyud na siya nato. Susama na siya nato nga daghan kayo og rason kung adunay ipabuhat ang Dios. Wala kitay kalainan ni kaniya mga igsoon. So dinhi makakutlo kita og patulun-an nga dili kita mangita og rason aron makabalibad sa sugo sa Dios. Nga mahimo kita nga tawo nga mubuhat og kalainan. No? So akong gihangyo nga manindog ta agi og pagbasa sa ato ang teksto nga atong pagahisgutan karon nga kapon, no. So atong basahon mga igsuon kay kini unom ra man ni ka bersikulo akong gihangyo magdungan tagbasa niini. Atong basahon ang mga maghukom kapitulo 6 11 ngadto sa 16. Atong basahon ang 11 mga igsuon. Unya ang anghel sa Ginoo miabot og milingkod sa ilawom sa dakong kahoy dito sa Opra nga iya ni Joas, nga kaliwat ni Abisir. Samtang ang anak nga lalaki ni Joas nga si Gideon nagiok og trigo dito sa pug-anan sa bino aron sa pagtago niini gikan sa mga Midianon. Ug ang anghel sa Ginoo mipakita kaniya og miingon, ang Ginoo maguban kanimo. Ikaw nga taong kusgan og isog. Ug si Gideon miingon kaniya, "O akong agalon, kung ang Ginoo nag-uban kanamo, ngano nga nahitabo man kining tanan kanamo? Ug hain naman ang tanan niyang mga katingalahang buhat nga gisugilon kanamo sa among mga ginikanan. Nga nag-ingon, wala ba ang Ginoo magkuha kanamo gikan sa Ehipto? Apan karon ang Ginoo nagsalikway kanamo ug nagtugyan kanamo ngadto sa mga kamot sa Media. Wala ba ako magsugo kanimo?" Ug si Gideon mingon sa 15 mga igsoon, Ginoo unsaon man ako pagluwas sa Israel? Tan-awa ang akong banay mao'y labing huyang sa Manase, ug ako mao ang labing ubos sa akong panimalay. 16 ang Ginoo mingon kaniya, apan ako maguban kanimo ug buntogon nimo ang mga Midian sama sa usa ka tawo. Magampo ta mga igsoon. Langit nung amahan, balaan nga Dios, salamat Ginoo nga ikaw nagapadayon, God Lord, sa pagtudlo kanamo Ginoo, may tungod sa imuhang balaan nga pulong. Nining kahaponon o Dios among gisurrender ang among kinabuhi. Tanawa ang mga kasing-kasing Ginoo kung aduna may mga lama o mga sala Ginoo nga nagpabilin hangtod karon nga wala namo kapangayuig pasaylo. Nagampo kami o Dios ug kapasayloan sa among mga sala Ginoo God. Tuguti amahan nga pinaagi niini Lord makapadayon kami pagduol diha sa trono sa imuhang grasya. Aron amo gayod nga masabtan ug mahibaluan kung unsa gayod ang imong mensahe nga imong ihatag kanamo karong kapunon. Nagampo kami o Dios nga pinagi sa imong balang espiritu nga magpanglihok sa among taliwala ug maghatag kanamo kaalam aron amo gayod gini nga masabtan ang tanan. Dalaygon ka sa walay katapusan kini among pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among Dios manuluwas. Ang tanan magingon. Amen ug amen. Palihog malingkod ta mga igsoon. Excuse me. So atong makita dinhi nga si Gideon gihatagan og tahas sa Dios. Ato nang mabasa diha mga igsoon sa mga maghuhukom. Sa kapitulo 6:14 nag-ingon nini, unya ang Ginoo milingi og mingon,
Lakaw, pinaagi nining imong kusog ug luwasa ang Israel gikan sa kamot sa Midian, wala ba ako magsugo kanimo? So dinhi atong makita ang gihatagan og taha sa Dios si Gideon, ug dili ra nga gihatagan siya og taha sa Dios, kundi gihatagan pa siya og kasiguruan. Asa nato makita atong basahon sa Maghuhukom Kapitulo 6:16, ang Dios o ang Ginoo nag-ingon, mingon kaniya, apan ako mag-uban kanimo ug buntugon mo o nimo ang mga Midianon sama sa usa ka tawo. So makita nato gihatagan siya tahas, gihatagan usab siya kasiguruan sa Dios, iya mabuntog ang Midianon nga sama sa usa ka tawo. So atong tan-awon ug makita nato ang pagtubag usab ni Gideon diha sa bersikulo 13 sa mao gihapon nga kapitulo. Og mingon si Gideon. Si Gideon mingon kaniya, o akong agalon kun ang Ginoo nag-uban kanamo. Ngano nga nahitabo man kining tanan kanamo, ug hain naman ang tanan niyang mga katingalaang buhat nga gisugilon kanamo sa among mga ginikanan nga nag-ingon. Wala ba ang Ginoo magkuha kanamo gikan sa Ehipto? Apan karon ang Ginoo nagsalikway kanamo ug nagtugyan kanamo ngadto sa mga kamot sa Midian. So atong makita dinhi. Ingon ta nga si Gideon nangutana sa Dios nganong gidaog-daog man sila sa mga Midianon. Sama gayud sa iyahang gibasol ang Ginoo sa nahitabo. Ug atong tan-awon nga nagsugod ang bersikulo, human siya gisugo sa Dios ug unsa ang tubag ni Gideon nga atong makita dinhi nga daw nagmahay siya sa Ginoo. O iyang gibasol ang Dios. Ug atong tan-awon sa Maghuhukom sa 15, sa bersikulo 15 sa mao gihapon nga kapitulo nag-ingon, og si Gideon mingon kaniya o Ginoo unsaon man nako pagluwas sa Israel. Tanawa ang akong banay mao'y labing huyang sa Manase ug ako mao ang labing ubos sa akong panimalay. Pila nakakatarungan ang gihimo ni Gideon. Dili gayud siya mudawat sa gihatag nga taha sa Dios. Kay daghan kay si gibalibad. Ingon ta nga ang iyang mga pulong sama sa nag-ingon nga usa ako sa tawo nga walay pulos. Iyang gitan-aw ang iyang kaugalingon, gipakagawalay bilin niya ang kaugalingon o pinakaubos o pinakahuyang. Grabe, no? Sa laing pagkasulti siya mingon, akong buhaton Lord kung akong mahimo. Apan kung dili nako mahimo, dili ko mubuhat. Mao na ang rason sa mga tao nga dili interesado sa pagtubag sa pagtawag sa Dios. Dili ba susama lang usab kita ni Gideon? Daghan ka nato nga tawagon sa Dios. Panmingon ta, Lord, ni ako. Dada sila. Sugua sila. Di ba? Lord, here I am. Send them. Mauna, kasagaran atong tubag. So dinhi ato makita ang tulo ka pagtulunan nga atong makutlo mahitungod sa pagtawag sa Dios. Ato kining subayon sa sugilanon ni Gideon. Kini makadasig kanato ug masabtan nga daghan pa sa unahan diha sa Dios. Dili limitado ang Dios nga magpanglihok sa atong kinabuhi. Aduna pay daghan sa unahan. Kinahanglan atong masabtan nga mao kini gayud ang ato ang kahimtang diha sa Dios. So una, atong masabtan nga lahi gayud ang pananaw sa Dios. Lahi ang pananaw sa Dios. Matud pa sa Maghuhukom 6:11. Unsay giingon ninhi? Niingon, unya ang anghel sa Ginoo miabot ug milingkod sa ilalom sa dakong kahoy didto sa Opra nga iya ni Joas nga kaliwat ni Abisir. Samtang ang anak nga lalaki ni Joas nga si Gideon nagiok og trigo didto sa pug-anan sa bino aron pagtago nini gikan sa mga Midianon. Unsay inyo nakita sa maong bersikulo? Si Gideon nagiok og trigo. Diin man siya nagiok. Didto sa pug-anan sa bino. No? So atong makita nga si Gideon nagiok og trigo sa pug-anan sa bino. Ang paggiok og trigo kinahanglan og hangin mga igsoon. Aron iniitsa nimo sa trigo ngadto sa hangin, mapalid ang mga panit ug mabilin ang lugas ug mahulog balik sa yuta. Apan si Gideon, unsay ang gibuhat, nagiok siya sa trigo didto ilawom sa pug-anan sa bino.
Unsaon man pagbulag o pagbuwag sa panit o sa iyahang trigo, no? Sa iyang lusok. Sa ato pa si Gideon mitago ilawom sa puganan sa bino aron dili siya makit-an sa mga Midianon. So unsa may atong pagtan-aw ni Gideon? Talawan. Mitalaw siya. Nitalaw og nahadlok si Gideon apan sa dihang mipakita kang Gideon ang anghel miingon kaniya. Nagpakita ang anghel. Unsay giingon sa anghel? Makita nato sa maghukom 6:12 iniingon. Ug ang anghel sa Ginoo mipakita kaniya og miingon. Ang Ginoo nag-uban kanimo. Ikaw nga tao kusgan og isog. So klaro kayo ang giingon sa anghel. Ikaw nga taong kusgan og isog. Dili na to may imagine siguro, no? Kung sa itubag ni Gideon sa anghel. Nitago na gani siya sa ilawom. Niluklok na gani siya sa ilawom. Naghimo na gani siya. Lusak dito sa trigo. Bisag way hangin. Ikaw nga taong kusgan. Nga nitago man ta siya dito sa ilawom. Unsaon man niya. Nga mahimo siyang kusgan. So tungod kay nahadlok sa Midianon, apan ang Dios nagsulti kaniya pinagi sa anghel sa pag-ingon nga ikaw ang taong kusgan og isog. Inay unta nga giingon, ikaw mahimo. Tanaw na to, unsay giingon? Ikaw nga taong kusgan og isog. Wala mingon dinhi nga ikaw mahimong kusgan. So, mingon ka ikaw mahimong kusgan wala pa mahitabo. Apan ang giingon sa anghel present, no? Present tense sa English pa. Ako lang sagulan. No, ikaw ang taong kusgan og isog. Gideklara sa anghel, no? Inay unta mingon ikaw mahimo nga kusgan nga manggugubat og isog. Ang nakita ni Gideon mao ang gahong katong lawom, no? Ang gahong ang iyang nakita apan ang panglantaw sa Dios dili ang gahong kundili ang usa ka kampyon. Lahi ang pagtan-aw sa Dios, lahi ang pagtan-aw sa tao. Lahi ang pagtan-aw ni Gideon, lahi usab ang pagtan-aw sa Dios sa iyahang kahimtang. Dili magtanaw ang Dios sa ato ang limitasyon ug sirkumstansya sa atong palibot kung siya magtawag kanato. Hinumdumi, balik ko nako. Dili tan-awon ug magtanaw ang Dios sa atong limitasyon o sirkumstansya sa atong palibot kung siya magtawag kanato. Lahi ang panglantaw sa Dios, dili susama sa nakita sa mata. Ang pagtawag sa Dios sa maong pangalan kay dili mahitungod ni Gideon. Kung dili mahitungod kini sa ngalan sa Dios, apan kini wala gayud masabti ni Gideon. Kung atong matanaw susama sabda ni Gideon, wa gyud nato masabti. Sa panahon sa pagtawag sa Dios, daghan kayo ta og katarungan. Murag ako. Kung magtawag kanato ang Dios, daghan ta og rason ug pangutana sama ni Gideon. Daghan ta og katarungan. Naay kun, naay apan, naay rason. Ang atong mga pasangil mahimong mausab apan kasagaran sa mga Kristohanon, mahadlok muadto kung asa sila tawga sa Dios, di ba? Bito nang ingon nga, here I am, send me, send them. Hadlok man muadto, no? So, lahi ang pagtan-aw ni Gideon sa iyang kaugalingon kaysa pagtan-aw sa Dios kaniya. Matod pa sa basahon sa Isaias 55:8. Ningon dinhi kaya nga akong hunahuna dili mao ang inyong mga hunahuna o ang inyong mga pamaagi akong mga pamaagi nagingon ang Ginoo. Kay ingon nga ang kalangitan habog kaysa yuta mausab ang akong pamaagi. So ingon ni ana kalayo. Ingon ni ana ang kalainan sa pamaagi ug panghuna-huna sa Dios alang kanato. Sama kalayo sa langit ug sa yuta. Ang Dios wala magtan-aw kun unsa o kinsa ka. Wala gayud. Diin kagikan, angayan ka ba o dili? Wala magtanaw ang Dios niya na. Unsa nga pamilya ang imong kagikan. Ang gitugutan ni Gideon ang iyang mga nangagi nga maoy muhulagway sa iyang umaabot. Panlahi ang plano sa Dios. O kinahanglan ato usab kining makita kung ang atong apan ug mga kakulangan mahimong hinungdan unya nga kita magduda sa atong kaugalingon. Mao ni mahimong babag nga dili kita mosanong sa pagtawag sa Dios. Apan ang Dios mas nakakita sa unahan. Siya nag-una kanato.
Kinahanglan nga makitaan dili sa pangutana lang. Kung ngano nga wala buhata sa Dios ang giuna-una nato nga kinahanglan niyang buhaton. Atong giuna-una. O pagtan-aw sa kaugalingon natong kahuyang sa atong mga kahimtang apan sa pagtubag sa Dios uban ang usa ka andam nga unsa man, andam nga kasing-kasing. O pag-ingon, Ginoo, kung tawgon mo, mutubag ako. Kung ipadala ko nimo, muadto ako. Ang balikon. Ang atong angay nga tubag sa pagtawag sa Dios, muingon kita, Ginoo, kung tawgon mo, mutubag ako. Kung ipadala ko nimo, muadto ako. Ayaw itukmurog lain. Sama sa atong igsuon nga pastor. Naman na church ron, dako na diya sa Pikas Isla. Sa una nagsabot ni sa mens nga magpuli-puli tagwali brad. Sige, okay ra, way problema. Naay mo adto kada higayon, puli, kisa na sa isunod. Hantod, kisa na sa isunod. Ug niabot na ginang panahon nga ni taas nang liog nagpangita kasi maabot. Pero wa gini abot. Ingon siya sa Ginoo, Lord, asa naman na sila? Wa man gini anhi. Sige siya tanaw, wa man gini. Wa magilain nagbarog siya raman. Diha na nasabtan. Nganong maghuwat man kanto as layo nga naamang ka? Siya. Ang nahimong pastor dito, siya nag-organize sa church ug karon pinagi sa grasya sa Dios, milambo ang atong iglesia sa atong igsuon nga didto napita. So, hinumdumi nga dili mo tawag ang Dios ni adtong mga kwalipikado. Siya ang mo qualify sa mga iyang gitawag. Dili mo tawag ang Dios ni adtong sangkap apan siya ang mo sangkap sa iyang tawgon. Dili kita mga igsuon. Lahi ang pagtan-aw sa Dios. Mao na atong makita nga kita kinahanglan gayud nga mo surrender sa atong kinabuhi ngadto niya, atong isalig ang atong kinabuhi ngadto kaniya ug atong pagtuo nato kinahanglan hugot gayud sa Dios nga siya gyud mutuman sa iyang mga saad. So ang ikaduha natong paghigutan mo nga ang Dios nagapadayon pagiya kanato. So ang unalay ang pamaagi sa Dios, ang ikaduha ang Dios nagapadayon sa pagiya kanato. Dinhi atong makita nga dili kita mahimong haniti. Kay ba mo usay haniti, lamraw ra ba ni? Kana bang ma-expert ka? Dili ka mahimong usa ka haniti sa usa ka butang kung naanad nata sa dali nga trabaho. Dili man na mahimo day nato ang atong gustong buhaton kung dili nato kinahanglan tun-an nato ang atong buhaton. Panunsaon ta man nga karon anad kay tag instant. Gusto man ta naa dayon. Inikpislit elevator abli dayon. Nayon tayo nakakuyog na mo nga primero pag nakakita nagkuyawan kay unsa ning kwartuhan ning mudagan man. Mo man sa ato ang advance nato sa technology na naman ni tanan no, atong mga cellphone, mga gadget tanan, magrabe na kayo ka high-tech. Gusto na tag instant. Ug mahimo pa gani lain nanay mohungit nato inikao no, imingon ta anak katapulan. So naa dayon apan tan-aw nato ang panglantaw sa Dios. Tan-aw nato matud pa sa maghukom Kapitulo 6, 14 nagingon, unya ang Ginoo milingi kaniya og mingon, lakaw pinaagi nining imong kusog ug luwasa ang Israel gikan sa kamot sa Midian. Wala ba ako magsugo kanimo? Mo nagingon sa Dios ngadto ni Gideon. Lakaw o gamita ang tibuok mong kusog. Unsa ba gipasabot ni sa ato pa pagsugod kun asa ka og unsay naa nimo. Ayaw pangitaa ang wala. Kung unsay naa nimo gamita, kay ang Dios na ang mahibalo sa uban. Daghang mga tao nga ang una-una sa ilang vocation o calling, kung unsay ilang buhaton sa umaabot. Apan kinahanglan natong masabtan nga kung ang kalibutan dili magbag-o sa kung unsa ang imong buhaton, usa ka adlaw, kung wala kini konektado sa usa ka butang nga imong gibuhat karon. Konektado. Kung unsa imong buhaton ugma, konektado kana kung unsa imong gibuhat karon. Ug unsa imong gitanom, mausab na ang imong anihon. Usay nakalimuta sa gigikanan sa panalangin. Ang pagpangalagad sa Ginoo wala man na siya gipili nga sitwasyon. Bisag unsa kinsa ka, makalimutan nga kitang tanan gitawag sa buluhaton apan daghan kayo ta og mga rason o katarungan. Nagampo ta nga makatrabaho. Kung naa na tay trabaho usay muingon na, Lord,
Unya na lang ko mga lagad nimo og ma-promote ko. Nagampo tag trabaho, karon na trabaho, di na sad mga lagad kay gustong ma-promote. Daghan tag kondisyon, daghan tag katarungan. Gagmay pa akong mga anak, unya na lang mo graduate. Taasa na May lagi makaabot no? Unya lang mo graduate, nagani sila mga lagad na kunimo. Kunana gani ko sa dakong balay, gamay pa man ang balay, Lord. Unya na lang na ako'y dakong balay, ug makabayad na ko sa kong mga utang. Mga lagad na kunimo, Lord. Daghan og rason nga atong mahimo. Tungod kay dili ta interesado mo alagad sa atong buhi nga Dios. Matod pa, akong buhaton, Lord, kung akong mahimo. Apan kung dili na ko mahimo, dili ko mubuhat. Naatay balibad, naatay rason, familiar kayo ning alinya. Kadungog ko ni sa akong mga apuhan, moingon na sila, ay ana lang dong karaang kansyon na. Kisabi na kadungog ana. Karaang kansyon. Lihay pas likay, no? So, pagbantay mga igsuon kay nahibalo mo kinsa ning buhat. Buhat nis kaaway. Wala man tay laing kaaway dinhi. Dili man ang imong tupad. Dili na kaaway ni imong tupad. No? Ang kaaway nato mao si Satanas. Mao ni ang iyahang gitanom sa atong una-una, sa atong pangisipan kay kita gusto o siya gusto nga kita makalikay sa bulhaton nga ihatag sa Dios kanato. Ingon ni anak mulingla ang kaaway aron dili ka mosanong sa pagtawag sa Dios. Grabe ni mo tintal ang kaaway mga igsoon, dili ni ingon nga ayaw paggamit, dili gina siya ayaw paggamit. Bay or Brad, amot sa kanya pagsangpit. Wa pa mo sada siya sangpit nako, wa ko kibaon sa pagsangpit na. Anyway, dili na moingon nga ayaw paggamit, inay mo ingon hinuona nga ina lang unya na. No? Wala ginamingon kay paggamit. Ang ipabalibad niya unya na lang. Lisura oy. Unya na lang kung maarang-arang na ang imong kahimtang. Tao na di managikan katong mga katarungan atong gibasa di ba sa kaaway, no? Basta ay lagun na agyon nga kaaway imong tupad amigo amiga na igsuon na nimo ni Kristo. So mo na lakaw o gamita ang tibuok mong kusog mao ni giingon, no? Kun unsay naa nato mo atong gamiton kay ang Dios mag-uban ka nato. Unsay naa nato gamita na alang sa kamayaan sa Dios. Dili kini kun unsay imong buhaton apan kun unsay imong mahimo. Mo na atong timan-an. Dili unsay imong buhaton kay kanay imong buhaton wala ba na. Hunaw-na alang kun unsay imong mahimo sa pangalaga diha sa Dios. Dili kini mahitungod sa atong kaugalingong kusog sa paghimo sa usa ka butang apan ang pagsalig sa Dios sa paghimo sa usa ka butang. Dili sa ato ang kaugalingon. Matod pa sa Salmo 84 versikulo 5, ningon bulahan ang mga tao nga ang ilang kalig-on anaa kanimo nga sa kasing-kasing anaa ang mga dalan ngadto sa Zion o ang bukid sa Dios. Ang salmista nagsulti kanato nga bulahan katong nagbutang sa ilahang mga kasing-kasing sa kalipay sa panaw uban sa Dios. O kinsa wala maglangan sa ilahang padulngan tungod kay sila nahibalo nga ang ilang kusog mutubo samtang sila magsunod kang Kristo sa matag lakang nga ilang pagahimuon. Samtang naglakaw kita padulong ngadto sa pagtawag sa Dios hinumdumi mga igsuon kun unsa ka kaluyahon, kun unsa ka kahuyang ang Dios maghatag kanimo kusog samtang ikaw nagapadulong sa lugar nga iya kang pagatawgon. Ato sab dinhi makita dinhi sa Salmo 84:6 unsay nag-ingon, gaingon dinhi sa naglakaw sila latas sa walog sa baka gihimo nila kini nga dapit sa mga tuburan ang sayo nga ulan naglukop nini sa mga limaw. So unsa ning sityo nga sityo baka aram na sa atbang ngano na sityo baka naman no unsa man ni ang pulong baka sa ulang panahon no nagpasabot kinig balsamo mga kahoy nga gigamit kini sa nagsulat isip ihimplo sa uga nga espiritu. Baka. Ug sa laing hubad matud pa sa Salmo 84 kapitulo 84 5 ngadto sa 7 nga bersikulo. Ningon dinhi. Bulahan ang mga tawo nga nakaangkon og kusog gikan kanimo ug nangandoy gayud nga mobisita sa imong templo. Samtang nagaagi sila sa mamalang kapatagan gibati nila nga daw may mga tuburan didto. Nga daw sa ulanan kini ug naglimaw.
Nagkakusgan pagayod sila samtang naglakaw sila. Hangtod nga matag usa kanila mutungha dito atubangan sa Dios sa sayon. Naghatag ang Dios og kusog. Ang Dios nag-ingon ni Gideon, lakaw o gamita ang imong kusog. Mao ni gingon sa Dios ngadto ni Gideon. Kinsa man si Gideon? Ang taong talawan. Mao man atong title, no? Sa ato pa ningon dinhi. Gamita kun unsay naa nimo. Unsay naa nimo sa pamilya, gamita sa trabahoan, bisan pa sa atong iglesia ug unsay inyo ikatampo, gamita ninyo ug unsay naa kaninyo. Bisan pa ganit sa personal nato nga kinabuhi. Kay pinaagi sa grasya sa Dios unsay atong mahimo karon, maoy nakapahimo nato sa paghimo ugma sa dili nato mahimo. Akong balikon, murag nagbalik-balik man to. Gingon dinhi. Pinaagi sa grasya sa Dios, unsay atong mahimo karon, maoy nakapahimo nato sa paghimo ugma sa dili nato mahimo karon. So, akong balikon, mao mo kasabot? Unsay atong nahimo karon, mao kanay atong basihan sa atong mahimo ugma. Pinaagi sa grasya sa Dios. So, kasagaran sa mga tao mo hunong nga dili nila mahimo ang karon. Palitan dili ka makakumplis imong gustong buhaton, moingon na ka, surrender nako, di nako. Akong buhaton kun unsay akong mahimo, apan kun dili nako mahimo, dili ko mubuhat. Muundang dayon, musurrender dayon. Mawad-an dayon og paglaom. Pero kay balo ba mga isul alang sa mga magtotoo, inay mao ni atong iingon. Unsay iingon sa magtuo? Akong buhaton kun akong mahimo. Apan kay akong mahimo pinaagi sa kusog sa Dios, mao nga akong buhaton. Atong makita dinhi nga naginalig ra gyud ta sa Dios. Wa gyud tay laing gisaligan. Kay dili kini mahitungod sa imong buhaton, apan mahitungod kini sa imong mahimo. Sama sa pag-ampo, himuon nato nga tulumanon matag adlaw, musaad tag 30 minutos. O labaw pa. Nya dili kini matuman ang resulta muundang dayon ta kadi man ako madada ito Nga ako mao to gidugayon sa akong pag-ampo. Di na ako matuman. Di og imong buhaton ang tulumanon dili gini nimo mapahigayon. Kun unsay naa kanimo nga imong mahimo mao'y buhata alang sa Dios. Kun unsa lay mahimo nimo. Dili ta musaad tungod kay ang Dios ana sa langit niya ta sa yuta. Kun unsay imong mahimo nga buhaton alang sa Dios, labi na gyud sa pag-ampo, buhata kun unsay imong mahimo. Ayaw pagsaad sa mga butang nga dili mo mahatag sa Dios. Kung unsay imong mahimo, buhata kini alang sa Dios. Kung unsay naa kanimo, gamita alang sa kahimayaan sa Dios. So ingon niya na mga igsoon ang atong kinabuhi din sa kalibutan. So arita sa ikatulo, ang ikatulo nga ingon ang saad sa Dios mag-uban kanato. Mao gini ang pinakamatuod, ang tinud-anay nga gipakita sa Dios kung unsa gyud siya ka matinumanon, unsa siya ka mutuman sa iyang mga saad. Atong makita ni sa bersikulo 12 sa mao gihapon nga kapitulo. Ningon dinhi, nagpakita kang Gideon ang anghel sa Ginoo ug mingon, maisog ug kusgan nga tawo. Ang Ginoo nagauban kanimo. Sa 16 nag-ingon, miingon ang Ginoo, magauban ako kanimo ug pildihon mo ang mga Midianon nga daw sa pagpatay ka lang, sa nagpatay ka lang og usa ka tawo. So ingon niya na ang saad sa Dios ngadto ni Gideon. Batok sa kakuwangan ni Gideon ug sa pagduha-duha gisultian sa Ginoo si Gideon kung kinsa ang iyahang katakos. Kisa may naghatag niya. Why lain mismo nga naghatag niya katakos kundi ang Dios. Mao na gusto kita mangutana mahitungod sa unsa kanusa asa ngano unsaon. Di ba mo na itong mga pangutana labi nagtawgon ta sa Ginoo, Lord para unsa man kanusa man ko nimo tawgon, asa man ko paingon, ngano man imo kong gitawag, unsaon man ako pagbuhat. Daghan na oy, di ba? Pero ang importante mga igsoon mao gini. Ang tanan natong gikinahanglan mao lang og kinsa ang nagsugo ug nagtawag kanato. Mawala na nang atong mga rason kanusa unsa ug ngano unsaon. Tungod kay kun mahibalo ka, kun imo gayong nasinati ang kamayo sa Dios sa imong kinabuhi, pag ingon nimo gisugo sa Dios dili na gyud kami unsa ngano, kay nakahibalo na ka kung kinsa ang nagsugo ug nagtawag kanimo. So gihatagan ni Gideon og dili ikalimod nga komisyon, no?
o gisultihan sa talagsaon nga resulta ug ang saad nga dili hitupngan nga panag-uban mismo sa Dios. Gituman gayud sa Dios ang saad nga gihatag ni Gideon, no? So dinhi atong makita nga nag-andam og sakripisyo si Gideon alang sa Dios. Atong basahon sa maghukom 6:17 ngadto sa 21. Og si Gideon mingon kaniya, kung karon ako makakaplag og kahimuot sa imong mga mata, pakitai ako ug usa ka ilhanan nga ikaw ang nakigsulti kanako. Ayaw pagbiya dinhi hangtod nga ako moanhi kanimo ug magdala ako og akong gasa ug magbutang nini sa imong atubangan. Ug ang Ginoo mingon, magpabilin ako hangtod nga ikaw mobalik. Sa 19 biningon busa si Gideon misulod siyang balay ug nagandam og usa ka nating kanding ug pan nga walay patubo gikan sa usa ka ipa. Excuse me. Nga harina. Ang karne iyang gisulod sa usa ka bukag ug ang sabaw iyang gisulod sa usa ka kulon ug iyang gidala ni kiningadto kaniya sa ilalom sa dakong kahoy ug gihatag kini. Sa bersikulo 20 nagingon ug ang anghel sa Dios mingon kaniya, kuhaa ang karne ug ang pan nga walay patubo gibutang kini ibabaw nining bato ug gibubo ang sabaw sa ibabaw niini. Ug himo niya kini unya ang anghel sa Ginoo mikabot pinaagi sa tumoy sa sungkod nga gidala diha sa iyang kamot ug gitandog ang karne ug ang pan nga walay patubo. Ug dihay migula nga kalayo gikan sa bato ug milamoy sa karne ug sa mga pan nga walay pagtubo ug ang anghel sa Ginoo nawala gikan sa iyahang panan-aw. So human sa duga nga pagkumpirma nga siya sa pagkatinuod nagkiglabot gayud sa Dios mismo. O ang Dios nagkiglabot gayud sa kinabuhi ni Gideon. Matod pa sa maghukom 6:22 ningon siya, unya si Gideon nakamatikod nga kadto mao ang anghel sa Ginoo ug si Gideon mingon, o Ginoong Dios, karon akong nakita ang anghel sa Ginoo naong ug naong. So face to face nakita niya ang anghel sa Dios. So dinhi gayuna nahupay ang kahadlok ni Gideon. Ang iyang tawag nagpamatuod. Tungod ini nagtukod siya og halaran alang sa Dios ug giinganlan niya ang dapit ang Ginoo kalinaw. So sa bersikulo 24 niingon dinhi unya si Gideon naghimo usa ka halaran dito alang sa Ginoo ug gitawag kini ang Ginoo mao ang kalinaw. Hangtod nining adlaw nagtindog pa kini dito sa Opra nga ila sa mga kaliwat ni Abiser. So unsay atong makita dinhi sa gihimo ni Gideon? So atong makita nga si Gideon misimba na sa Dios. Nagsugod na siya pagsimba sa Dios, sa pag-ila sa Dios, human gipamatuod sa Dios ang iyang buhaton. Naguna ang pagsulti sa Dios sa iyang buhaton, apan wala gayud siya pagtuo, pagsalig, pagtuman, mao nang gipakita siya sa Dios sa mga milagro nga gihimo. Mao ning nagsugod na siya pagsimba sa Dios. Sa bersikulo 15 naingon sa diha nga si Gideon nakadungog sa pagsugilon sa damgo ug sa uban ini siya misimba ug mibalik ngadto sa kampo sa Israel ug mingon, pamangon kamo kay ang Ginoo nagtugyan sa panon sa Midian nganna sa inyong mga kamot. Dunay kausaban. Sa dihang ikaw mutuo sa Dios, kita mutuo sa Dios, ang pagtawag sa Dios mawala gayud ang atong kahadlok, mawala gayud atong pagduda kun ug mutumaw ug mubalik ang mupuli ini mao ang atong hugot nga pagtuo nga ang Dios mutuman gayud sa iyang mga saad. So si Gideon nagkinahanglan og personal nga encounter gayud sa Dios. Ug gitagbo siya diin asa siya ug gihatagan og kalinaw ug katuyoan pinaagi siyang saad og presensya. So gigamit ni si Gideon sa Dios dili tungod sa kinsa siya, apan tungod kun kinsa ang Dios. Sama usab kanato. Gigamit kita sa Dios dili kay tungod maayo ta, nakahimo ta, nakakumplisar tag usa ka butang o daghang butang, dili kay tungod maayo ta. Gitawag kita sa Dios dili kay angayan kita, gihimo kini sa Dios tungod og alang kaniya. Mao na nga wala gyud tay ikapasigarbo. So dinhi nato makita nga ang atong sugilanon. Kung imo una-unaon nganong gipili sa Dios si Gideon? Hibalo ba mo ang pamilya ni Gideon? Nagsimba ni Baal. Kani si Baal, nahibaw mo siguro dili ni kaning inyong kaila, lain ni si Baal mao ni ilang Dios. So na. Dili lang nagsimba sa Dios ug lagmit ang iyang amahan usa pa gyud ka leader. So ang amahan ni Gideon leader nining ilang gi simba nga Dios nga si Baal, no?
So si Gideon dili usa ka tawo sa kaisog. Ang negatibong tubag niya nagpaila sa kakulang gayud siyang pagtuo. Sa kadaghan sa iyang mga rason makita nato nga kulang gayud siya sa pagtuo sa Dios. Gisultian siya sa Dios nga siya kusgan nga manggugubat og magmadaogon apan gilimod kini niya ang tanan nga gisulti sa Dios. Iyang gibalibaran. Di siya motuo nga gingnan sa Dios nga siya kusgan ug iyang pildihon ang Midyanon. Si Gideon na kinabuhi sa pananaw dili pinaagi sa pagtuo. Di ba ingon ta ni ana? Unsay atong makita mo atong tuhuan? Dili ta motuo sa dili nato makita. Kung kini mutan-aw ta pinaagi sa pagtuo, ato gyud makita ang dili nato makita. Mutuo mo ana? Ug di mo mutuo ana, wa mo mutuo sa Dios. Dili makita ang Dios pero nganong atong gituhuan, anong atong gisimba, nganong atong gidayeg ug gihimaya. Susama kita kaniya. Kung dili pa pasensyoso siguro ang Dios, dili na nato makita kining mga panghitabo sa Hebrehanon 11. Nibalo mo unsa ning Hebrehanon 11? Mao ni ang mga listahan sa mga tao nga nahimong bayani sa pagtuo. Mao ni ang mga ngalan sa tao nga lahi sa tanan tungod kay kining mga tawhana ug imong tanawon ug imong basahon ang ilang kinabuhi dili gyud sila angayan nga matawag nga bayani sa pagtuo. Gipili sa Dios si Gideon dili kay siya angayan apan pinaagi sa grasya sa Dios. Kitang tanan ni adinhi. Nganong niya man ta dinhi. Tungod kay gipili kamo sa Dios ug dili sa gipili kay unsa inyong kahimtang, unsa inyong panagway, unsa mo diha sa mata sa Dios, gipili kamo niya tungod pinaagi sa iyang grasya nga niya kita karon. So, isip tao nga makabuhat o kalainan atong hinumduman. Nga una, atong timan-an nga lahi gayod ang pananaw sa Dios sa atong kinabuhi. Dili susama sa ato ang panguna-una, dili susama sa ato ang gilantaw, dili susama sa atong gituhuan, kundi ang pagtanaw sa Dios lahi sa tanan natong gituhuan. Mao na ang una natong pagtulunan. Ang ikaduha, ang Dios nagapadayon sa paggiya kanato. Kung wala pa mo padayon paggiya kanato ang Dios, wala ta karon dinhi napita mga igsoon. Wala kita muanero pagdayeg pagsimba sa atong buhi nga Dios. Tungod kay pinaagi sa iyang paggiya, niabot kita dinhi ug angay natong pasalamatan ug daygon ang buhi nga Dios. Tungod kay kamo kita gipili niya pinaagi sa iyahang grasya. Tiyaw mo na. Ug wala pa siguro ay grasya sa Dios. Wala na, disgrasya tanan. Sumaw ni ang ikatulo natong pagtulunan, mao ni pinakanindot ang saad sa Dios magauban kanato. Ang pinakanindot nga saad sa Dios ato gimahimnuman ingon siya nga dili ko kamo pagpasagdan o dili ko kamo pagbibiyaan na hangtod sa katapusan sa kalibutan ako magauban kaninyo. Mao ni mga saad nga buhi mga igsuon nga diin ato kining ibutang sa atong kasing-kasing atong isilsil sa atong kalipatakan magpabilin kini sa atong kinabuhi ug ato kining ikinabuhi sa matag adlaw ug makita sa atong mga kaigsuonan nga walay Dios sa ilang kinabuhi nga makita nila nga ikaw nagdala sa ngalan sa Dios. Ang kaluwasan sa atong mga kaigsuonan anaa sa atong mga kamot. Kay kita gisugo sa Dios sa pagsangyaw sa pulong sa iyang balaan nga pulong ngadto sa mga tawo nga wala pa makaila kaniya. Mao na ang atong pinakatumong og tuyo nganong aniat dinhi ning kalibutan na the Great Commission. Isangyaw ang pulong sa Dios. Kay kung dili kita mo sangyaw, dili kita mo share kung unsa ka maayo ang Dios sa atong kinabuhi, kinsa pa man. Kinsa pa. Wala na. So magbaton gayud kita kaluoy, compassion, di sa atong kinabuhi, sa atong kasing-kasing, atong makita mga igsuon, dili lamang ang mga tao nga giplano sa Dios nga luwason dito sa layong dapit, apan tan-awa ang inyong palibot, tan-awa inyong mga silingan ug labaw sa tanan, tan-awa ang inyong mga panimalay kung tinud-anay na bagyo na sila nga luwas. Nakabaton na bagyo sila og relasyon ni Ginoong Hesukristo. Dili lalim ang bugti sa kaluwasan nga gihatag sa Dios diri kanato, kay iya kining gibayran sa iyang hamili nga dugo, iyang kinabuhi mismo, iyang gigahin ug iyang gihatag ug iyang gisakripisyo didto sa Kalbaryo, sa krus sa Kalbaryo, nga unta kita ang magdupa sa krus kay kita'y nakasala, kita ilangsan apang siya mismo ang nidawat sa silot ug siya ang nagpakamatay alang kanato
para kita maluwas. Ug may balik kita ngadto sa Dios nga Amahan tungod kay gihigugma kita sa Dios mga igsoon. Ingon ni ana kaimportante sa Dios ang matag-usa kaninyo ug kanato. So hinaot po ta nga inyo gyud makita kung unsa gyud ang pananaw sa Dios kay lahi kini kanato. Ug inyo usab nga makita nga ang Dios nagapadayon sa paghiya kaninyo. Ug ang ikatulo mao kini hinumdumi. Nga bisan pa unsay mahitabo sa kalibutan, bisan unsa pay mga kalamidad ang moabot dinhi sa atong kinabuhi, hinumdumi nga ang Dios magauban kaninyo. Amen. Dalaygon ang Dios mga igsoon atong pakpakan ng atong buhi nga Dios. Hallelujah. Magampo ta. Ato iduko atong mga ulo, magampo ta mga igsoon. Salamat Ginoo Dios. Pagkamaayo mo sa among kinabuhi. Nga ikaw kanunay, ikaw naghatag kanamo kanunay sa tanan namong panginhanglan Ginoo. Ikaw kanunay nagapahinumdum kanamo nga ang imong pamaagi lahi gayud sa among mga pamaagi. Ang imong pagtan-aw kanamo Ginoo Dios, ana gayud nagagikan sa imong kasing-kasing. Salamat Ginoo nga ikaw nagapadayon sa paghiya kanamo Ginoo Lord God sa among kinabuhi. Sa matag adlaw namo nga paglakat Ginoo. Ilabi na gyud labaw sa tanan nga imo kaming giubanan pinaagi si mong saad di kanamo nga dili kamo biya kanamo ug dili mo kami pasagdan hangtod sa katapusan. Lord, ining kahaponon Ginoo ikaw among pasalamatan sa pagtulun-an nga among nakutlo ining kahaponon. Nagampo kami Ginoo Dios nga pinaagi si mong balang espiritu Ginoo Lord God nga magpanglihok sa tagsa-tagsa namo ka kinabuhi. Amo kining mapabilin sa among kasing-kasing ug tugot ti Amahan. Nga kung unsa mga pulong manggigula sa mong baba may tungod kanimo Ginoo Dios, amo kining ikinabuhi sa matag adlaw Ginoo. Salamat gayon ni Ginoo ni imong pulong. Ning dakong kay gayonan, dakong pribilehiyo. Nga amo gayon nakatunan nga ang tanan ikaw lamang Ginoo ang hinungdan. Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan. Kini ang pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen.